Inaya ninyo mangliyok, oy. Maabot na akong bisita ron. Oh, alas 12 na. Dalian ninyo na, ha. Wapa ninyo na human nagtadtad ang namas. Dalian na ninyo, ha. Ikaw, nga nung wala pa man ka nakaluto. Di ba ging nanta ka na paglutog sa'yo? Sa'yo mo ko nagluto, madam. Isa ka dram na gani nga kanon. Duga nga pa ninyo na, kay kulang pa na sa akong bisita. Sabi, madam, nadaba. Dapat ka na ang maunang maluto, ha, kay serve na ko na sa akong bisita. Dali ajud nagluto na. Madam, saot, madam. Magulat dira kay wa para kaluto ang mga trabahante. Sige, madam. Asa ko magkuha og kwarta karon bay? Krisis naman kayo. Tu na si pare. Ato mi ila madam. Kung kayo makaon dito ila madam ba? Ato na ko si pare. Mangasay mi. Pare. Oy pre. Unsa man pre? Pre, naikaon ila madam pre. Ngano man naikaon dito pre? Ako kabalo pre, nganong naikaon dito. Unya pre, unsa man maayo? Agi-agi ta dito ila madam pre. Maulaw man na sila pre. Hagdan good ka. Tama pre no. Para dili halata atong ngasi pre. Tara pre. Tara pre, gutom na pod. Tara pre, nagtad-tad sila pre. Wa pa man di sila kaluto pre. Basig na anay naluto pre, agi-agi na ta. Tara pre, atik-atik ta agi-agi. Pa man sila nakaluto pre. Bitaw pre no, dugi pa to ba? Gutom na biya ko. Pre, ato ta kong ilayaya pre, basin na yung makahuluto. Oh yaya! Yaya, di ba naikaon diri yaya? Isa ba nag-ingon sa inyo na ikaon dire? Si pre yaya. Nakita ko yaya ba, pag-agi na ako, nag-iyaw mo kambing. Ah, grabe. Kuya, mapod mi nagpaniid ay. Nasimutan lang na ako, yaya. Ana, man jud akong pre, yaya. Mura siya og K9. Grabe maninhot. Ano nang kinay, pre? Kinay, good, pre? Ah, kuya, wajud ninyo no? Ulat lang mo dira ha. Ay wala pa may kaluto. Kuan lang tamog soft drinks. Sige, yaya. Salamat. Ulat lang mo kadali. Ah, oh. Mapaspong mantaan ni yaya, oy. Ito, yaya. Wa pa may nagkakaunog kanon. Tapos soft drinks dayon. Di ba makadaot na, yaya? Mao naman ang cooks kaysa kanon. Pas mo gid mi ani, yaya ba? Ah, mo reklamo pa mo. May gani gitagaan mo. Wala pa manggod mi kaluto. Kung gusto mo, paghulat lang mo. Unsa man pre? Maghulat ta pre? Maghulat na lang ta pre. Sige yaya, maghulat na lang. O sige, paghulat mo. Panihapon pa ni. Panihapon pa man. Ay pre. Matay pre. Maguli na lang ta. Tara pre, balik na lang taon niya. Kisa to yaya? Ay, sila sede, mangasay. Ah, di sila maulaw. Wala man sila giimbitar. Ay, nag-agi-agi naman to sila, madam. Agi-agi, mukhaon jud to. Aw, siguro, madam. Kaya naghikay man ka. Pag mubalik sila yaya, ing na ko yaya ha.